Sa paghimo nato renovation dinhi simbahan, pag ayo nato sa tong retablo, diha man to'y naong sa God the Father sa taas. Yan, niingon si Father Glenn Guanzon, ang atong head sa Commission on Worship, "Kuhaa lang na diha, Padre, ilisi lang nag Holy Spirit." Mao nang nabutang ang dove. Nako, kana ding Father diay siya, wa manggoy naong ang Amahan. Wa may naong ang Amahan kay wa man siya magpakita siyang naong, tingog ray iyang gipabati, pero naong wa. Mao nang niingon si Felipe, "Lord, ipakita lang namo ang Amahan og igo na kana kanamo." Yan, niingon dayon si Jesus, "Wa pa day kakaila nako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Ang mudawat nako, nidawat sa Amahan. Ako anaa sa Amahan, ang Amahan ania kanako." Nindota, no? Mao diay nga magbantay ta aning atong debosyon sa God the Father kay usahay na-emphasize ang God the Father, nalimot na lang sa noon ta nga ang ato ding debosyon ni Jesus mao na din na ang ato sang pagdebosyon sa Amahan. Ang atong pagpasidungog ni Jesus, automatic di ay gipasidungga nato ang Amahan kay matod pa ni Jesus, "Wa gyud ko nagbuhat sa akong kaugalingon, ang Amahan nga nia nako maoy nagbuhat niini." Sige, lingi ay mon tupad. Ina nakakita nakasnaong sa Amahan. Sige na. Kinsa ninyo'y nakakita sa naong sa Amahan? Taas ang kamot. Oh, mao pag-explain ako nga ang nakakita ni Jesus, nakakita sa Amahan. Ya, sige naman tag-ingon ni Jesus, igana, "Lawas ni Kristo," sa inyong tubag. Oh, di nakakita na mong Kristo. Di nakakita na sad sa Amahan. Pasti lang gid ninyo eh. Iusbo na to be. Kinsay nakakita sa naong sa Amahan? Taas ang kamot. Nganong jutay raman? Ah, ang rason mao kini kay wa ta motuo nga kanang hustiyas mao na si Kristo. Nga kanang atong gihimo nga image sa crucified Christ mao nay naong sa Ginoo. Labaw sa tanan kanimo ipinakalisod nga kanang imong tupad mao dinay naong sa anak sa Dios. Lingi ay mong tupad. Ing na motuo ka nga ako naong sa anak sa Dios. Sige, ing na. Pangutan-a ba? Kanang wa molingi, mga anak na siyawa. Kusog kitang moingon, "Amahan namo, Amahan namo." Nganong nakamao naman tang moingong "Amahan namo"? Tungod sa Dios nga anak nga nagpakatao nga mao si Jesus, higihimo ta niyang mga igsuon, mao nay pinakadako nga gasa. Unya kay himo naman ta niyang igsuon, matud pa niya, "Mag-andam kog lawak ninyo didto sa balay sa akong Amahan." Magkuyog ta kay tua didto yung tinuod nga balay sa atong Amahan, andaman ta mog lawak. Sinunahan ka ana, kanindot ana. Nga unsa may sunod mahitabo kung motuo ta ani? Din agid ta maratol. Di na gyud. Sa unang pagbasa, wa na gid sila mahigugmas kwarta ang mga apostoles. Ingon sila, "Di maayo nga mag-anhimi mo focus aning kwarta kining pagkaon. Ang among fokusan mao gyud ang pagampo ug ang pagsangyaw sa maayong balita." Unsa may maayong balita? Nga kita igsuon ni Hesus, duna natay lawak didto sa langit. Unsa may buhaton nato dinhi sa yuta? Ayaw na paghimog balay. Ayaw na paghago-hago. Ayaw na paggasto-gastog himog balay diri. Tuanay permanenteng balay giandam na sa langit. Nya kanang pagsige natog himog balay diri sa yuta, Dakong peligro nga di na hinuon ta kasuod atong giandam ni Kristo. Kay ang sugo ra bang Kristo, biyai ang tanan, mga balay, imong negosyo, imong sakyanan, tanan biyaan aron maangkon ang kinabuhi didto sa langit. Nga sa sige nimong pagpangga sa imong balay, makig-away na kag silingan, mga saba na kas imong mga anak tungod anang imong balay. Kig-away na ka sa mga kauban nimo sa balay kay gihugaw-hugawan ang imong balay. No? Na, may mga kugihan kay dinhing manglimpyog balay pero dali kayong masuko kung naihugaw. Kana mga impernohono na na. Naamong sa balay. Nya kana ra bang balaya na to dinhi siyuta, mawa ra gid na siya. Ah, ang Ukraine karon, ako'y nabasa nga anang murag ana bang news bang gamay na as Facebook, ang mga tao na discourage nang mupuyo dito bisan pa kunog mahunong ang gubat kay nangaguba na mga balay. Unsa pa may ilang balikan, nangaguba na, gusbat na kay tanan, mura na katong Marawi. So dako kayong bangunonon ang mga nangaigos gubat kay purting ilngiga sa nang ilang mga armas. Usa lang kabuto kani atong simbahan, hurot ti kabungkag, tindag kuha nga missile. Ah, napagaandam na sad kuno ang Russia og mga nuclear weapons or bombs kay pabuthon dito sa Ukraine. Ni react sad ang daghan kay mga nasod nga why gamitay nuclear? Ingos Putin, ah, pusla man sa pato ning tapuson, nuclear gyud. Mo na ito mga balay, mga guba ra man na, iniglinog, da, katong linog sa Turkey, linog sa Bohol, tong dagko kay linog na to dire, nahawa na eh, nga lusno ng balay. Wagi siguro karong hapon, mulinog ni kusugayo, hurot na na inyong balay. Hasta ning kolekta, mahurot sa ni kawa. Kadtog yung balay dito sa langit, mao to importante. Muna ay na mo pagtukod og balay, sa may buhaton, ipalit na lang nag slots. Bitaw, kay dako kay nagpuntos dito sa langit. Mo bitaw na ang nipalit na tog mga slots, pirmi yung malipayon. Ngano man, musod man ang langit dinhi kay ang Ginoo manggod, ang iyang gingharian, ang permanenteng gingharian tuas langit katong umaabot. Pero ang iyang gingharian nagsugod na dinhi. Mo bitaw nang moingon ta, moabot kanamo ang imong gingharian. Ano sa man moabot kung di na ta magsigig pangandoy aning kalibutana nga atong buhaton sige na lang tag paambit. Mao na ang mga apostoles, ang ilang gibuhat siging paambit nya mi focus sila sa pagpaambit sa mga espirituhanong mga pagtulunan, pagampo og sa pulong sa Ginoo. Nya kining pulong sa Ginoo kun atong paminawon ug atong sundon, mao sa ni mahimong basihanan nganong mahimo tang mahigugmaon sa atong isig katao. Dali kita manghatag. O na dinhi sa atong parokya daghan kay nanghatag gikan pa adtong 2020 hangtod karon. Daghan kay nanghatag. Ako lamon taga agamayng update sa atong nahalin nga mga slots. Ang sa atong paras kumbinto, pagtukod anang atong kumbinto, ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG, as of yesterday, ang atong halin niabot nag 18,029 ka slots. Oh, pakpak. Kanindot ani. Pero gusto pa gyud mong malangit, naapay 57,971 ka slots nga available. Ya, paspasin ninyo og palit kay aron madali sa ni kahuman atong kumbinto. Gusto mong mutan-aw sa update sa atong kumbinto? Ah, sige, atong ipa salida gamay. Di man na ninyo malikli na naluyo. Ah, muna katong niaging simana. Last week. Eh, saka na ang mga beam para na sa second floor. So atong pakpakan ang nagtrabaho o ang nagtrabaho. Atong kontraktor, iampo nato, no, ang CEH mo'y atong structural nya sa architectural o uban pa naa sa ilain atong mga contractors nga pulos-pulos ra sad nato dinhi gyud parishioners nagmahal sa atong parokya. Unya sa ato sang niaging kasaulugan sa fiesta, kadtong special slot nga God's Protection, Healing and Joy or GPHJ, ang atong gibaligya nga slot sa ato sugod March 12, 2023, 45,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. As of April 30, 2023 nya na human na tog kwenta pagka Huwebes na, ang atong total nga halin ning abot og 45,742 ka slots. Oh, pa. So naay sobrang 742 ka slots. Nya kini ang equivalent ani nga amount is 4,574,209 and 47 centavos. Nya ang total natong expenses sa pista og sa Holy Week ni total og 4,484,097 pesos and 72 centavos, na atay excess nga 90,111 and 75 centavos ato ning gibutang dito sa atong parish operating expenses. So pakpakan nato usab ang namalit. Salamat kayo. Nya gusto pa mo mopalit og slot? Karong Mayo, nag-Flores de Mayo ta. Nya naa na sa tay kontis-kontis sa mga chapels pinaagi sa ilang mga sagala katubang magrepresentar sa mga titulo ni Mama Mary o virtues ni Mama Mary. So ang atong Flores dinhi kada hapon nga misa, unya ang atong kining culmination inig ka May 28 Sunday alas 5 ang misa. Nya wala na tay misa sa alas 7 gabi. Nya manghatag na sa tag mga bugas ngadto sa atong kategory D. Tingali moabot ng mga 1,000 tingali ka pamilya, kategory D. Pasabot ana man ta A, B, C, D. Unsa man toy A? Nindot og balay, nindot og income. Ang B, nindot og balay, bati og income. Ang C, bati og balay, arang-arang og income. Ang D, bati og balay, bati pagyud kay income. Mao nay D. Nya ato naman ang nakategorize, ato nang tagaan sad sila karong Mayo. Nya kuntis-kuntis putas kapilya ana mga sagala, akong bana-bana moabot og mga 1 million ang atong budget. So baligya na sa tag 1, baligya tag 10,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot para ani. Nga ang title sa atong slot, Mother Mary's Protective Power or MMPP. Mother Mary's Protective Power, 100 per slot. Kotobra ni sa May 28, 10,000 ka slots. First come, first serve. So tingali sunod semana hurot na ni kay 10,000 raman. Hurot man kay itong 45,000 kani pa ba? No. So pagdali mo palit aron makapalit pa mo, og di mo kapalit adto mo padong sa MMP. Manila Memorial Park. Mao man gunay among title dire sa nakay misas MMP pa dir. Karon MMPP man eh. Pero di ka mo palit, wa kay protective power, basig padong ra gyud kas MMP. Di bitaw, mga igsoon, ato ning gibuhat aron pagpakita nga kita miila nga anak tas Ginoo ug ang tanan natong buhaton for the glory of God through Jesus, through Mama Mary. Nga ug ato ning buhaton, kita sad mismo nga namalit og slots or nitampo dinhi sa atong mga kalihukan, duna say nindot kayong mga transformations and graces dinhi ni anhi nga nipalit og slot. Di ki siya motugot nga di mi magkastorya kay dito man siya gawas nasod gikan nako. Nganong makig-istorya magyud kanako, sir? Nibalik na siya ni kaduha and siya mo testimonya lang ko, pader, nga sa akong pagsigig paminaw nimo nisugod kog palit og slot na agoy dako kay grasyang niabot nako, pader, grasya sa relasyon sa akong asawa. Ako mo'y hinungdan nga nagkabuwag mi nya. Karon akong gibuwagan ang akong kabit. Naghilak ko hapit kada gabi kay gimingaw gyud ko sa akong pamilya ug nangandoy kong mahiusa. One month ago nagkahiusa mi sa akong asawa. Mao nang mo testimonya gyud ko nimo, pader, bunga ginis pagpalit og slot nako. Pangabit pa more aron magsige na sa kagpalit para mabalik. Di ay magsige na to siyang palit. Ang mga inana nga testimonya ba nya eh, daghan kayo ingon ana. Ngano man kay matod palagi ni Hesus, ang nakakita kanako og nakaila nako, nakaila sa Amahan. Pasabot og miila ta nga kita usa ka pamilya, mga anak sa Ginoo, magpuyo ang Amahan dinhi kanato ug bisan unsay atong pangayoon, iyang ihatag. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, tukura ang inyong kaugalingon diha sa lig-ong bato nga mao si Hesus ug kita himuon sa niya nga mga bato para sa atong isig katawo aron anhi sad sila makakita og nindot nga sukaranan ug ang kaluoy sa Ginoo muhari nato. Matod pa sa Salmo, "Ginoo, ipakita ang imong kaluoy kay nagsalig mi nimo." Wa na ta mosalig sa usa sa atong kaugalingon, misalig ta sa Ginoo. Nya sa atong pagsalig sa Ginoo, mahimo tang secured, mahimo pagitang happy, mahimo pagitang holy. Manindog ta.